Sa una pa natong panagila, ni chat ka, hi didto, hi dire. Nangutana ka nga pwede bang mo enter. Mentor sa page ug GC nga akong gitukod. Ug sa diha way pagduha-duha gipapil ta ka. Welcome. Ug mo'y tagad sa tanan nimo. Papansin ka kaayo og labaw sa tanan diri nako. Sa pipila ka mga months, nagkasuod ta. Og ikaw ang naturingang Mr. CEO sa atong GC. Kay lagi, business owner ka. You are my CEO nga tabian og klingi sa tanan. Abi kog happy ka sa imong life, pero likod ay ana kay dili. In short, complicated ka. Okay itong tagad sa usag-usa og ni-open ka. Ni-open ka nga nakay pagbati diri sa kuha. Oo, pariha ta. Naay something nga ako sad nga gibati para nimo. Pero mas gipili na akong prangkahan ka o gina-encourage ka para i-pursue si ex nimo. Oo, legit akong pagbati nimo. Walay adlaw nga dili ko malipay kung kachati ka. Happy ko knowing nga soon dili na taing ani pa. August 11, 2021, niabot na ang adlaw nga akong gikahadlukan. Nagmayday ka ni Angel og Neil sa ilang civil nga kasal with #puhon. Og diha-diha ni tolo akong luha nga namugnaw akong gipati. Taw-taod nagbakho na day kog hila. Gaprang kahayta sa usag-usa og nihangyo ko og favor nimo. Favor nga putlon ang nasugdan natong communication sa usag-usa. Sakit sa kong part, pero dapat na ako ni nga buhaton. Dili ka gusto apan wa ko misugot, nihangyo kog taman para sugdan na tikaglimot. Ug para patio na sad nako ni ang akong gibati para nimo. Ni bye-bye na ka sa GC og ni leave na ka sa page. Well ako padayon gihapon para kalimtan na tika. May CEO. Salamat og hoping nga ma-okay ka ug ma-okay sad ko. Wala man ta kabalo sa ugma. Apan, manghinaot kong mahappy ka.